story ni Zaccheo, kung nagbasa mo sa Bible, kini si Zaccheo, usa ni siya ka tax collector. So, sa pananaw sa mga tao, pananaw sa Dios, ang pinakadautan nga tao, kaning duha, kining mga mananapaw o kining maniningil og buhis. Kay kuan man ni kanang ang tax collector ni nga time kay kanang silbing murag mandaya ba para nga makakwarta sila. So mo nang trabaho ni Zaccheo kanhi sa wala pa siya makabaton sa kinabuhi sa Ginoo. So nako siya kwarta, dagan siya kwarta kay iya mang hukhukon ang mga tawo, mga kabos, iya mang paningon kay maniningil man siya. So dagan siya income. Pero sa dihang nakabaton siya sa kinabuhi sa Ginoo, ang giingon dinhi sa Luke chapter 19 verse 8, katong gipang nilingan niya or kung gamito na to ang term scam. So siguro na siya atong panahon na sa wa pa siya nakabaton sa Ginoo, na siguro siya mga na scam kay nakahatag magkwarta sa iya. So sa dihang nakabaton na siya sa kinabuhi sa Ginoo, pinaagi sa pagbuhat sa espiritu o sa konsensya nga naa niya, katong iyang gipang scam